New Grand Blue Dive Shop sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, Cebu gisuspenso samtang nagpadayon pa ang investigasyon kabahin sa na-missing nga mga Koreano. Tulo ka mga Korean divers nga nag-check-in sa maong dive shop ang naanod human milangoy gikan sa barangay Punta Engaño ato sa panahon sa bagyo ni adtong Domingo. Ni adtong tungura mipagawas og gale warning ang Weather Bureau diin gidid-an ang mga barko sa pagpalao tungod sa grabing bawd dala sa dili maayong panahon. Si Andy Kim, ang manager sa New Grand Blue Dive Shop, daan ang miingon nga daw ang mga Koreans mirenta og equipment ug mipirma sab og waiver. Panmatod ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa nga daan na nilang gisuspenso ang operasyon sa shop apan wala kini mipatuo. Human sa sobra usa ka adlaw nga anaa sa dagat, sila si Baek Seng Kyun ug Kim Yoon naluwas sa usa ka mananagat niadtong Martes sa hapon. Apan ang laing Korean diver nga si Hyo Seong Yong napagang patay sa kadagatan sa Kamotes kagahapon sa buntag.